Ron, yan nung nagkuyog man ka ng anak ni Grace Ron. Diba, giing na natin ka nga ay nagkuyog anak. Badlungon ka ng bata anak ba? Madamay mo anak ba? Madamay mo. Ron, naminaw ka wala? Tiglangan pa. Aning ay nagkuyog ang anak ni Grace ba? Kay kabal kawatan kay ng anak-anak. Wa ka kabalo. Giingnan na biya mo nga. Ikaw, Jimmy, unsa man tong issue nimo dito sa baryo? Ano ko disyo pa? Takhan mang daw kag ani ay sig pabuyag dito ba? Maulaw ta. Pataka, yaw-yaw di ay. Ikaw, Jimmy, di na lang kamulik balay ba? Magsige ra kag MLS baryo. Kabutan na to, pataka. Kabutan. Kita ka wala mudula ko tay silpong gani, mudula. Hoy! Naman eh. Asa tong kuan, kwarta nga gyatan sa mo. Asa tong unsa? Kwarta ba nga katong gyatan sa mo? Anong na may adto diri nga wala ka ni bayaw, wa pa daw gibayad tong kwarta. Akong gikuan ani mga bata ba? Kay gipalo up na ko tong ilang mga requirements sa eskwelahan ba? Minis bitaw niya katong adto tong kurente diri kaniya naningil. Ala nga na magpasiguan ako to. Pila ra gihatag nimo 2,000 ra. Ano ba ning mga bata diri? Naunsa man eh? Akong gipangasapaan ba kasi sige kuyog-kuyog atong anak kinis ron sige kuyog-kuyog atong anak ni Grace kawatan. Kunya si Jimmy kay panagsan lang muli og balay. Baan. Karon ra man ni uli. Isa na kasi Mga mana. bataan eh. Baan. Bata ka man mo problema taw niya kadaghan kay tag problema. Pa, sadta karon ba kay nakoy gibati karon. Pa, ginagod pa. Mauna kay di ka magpuyo. Oh, ikaw Jimmy. Anong panagsara ka muli diri? Unsa may makuha nimo ng email ra sa baryo? Di na ka mo trabaho aning balay diri daghan na kay sama mo ikaw pa ron. Sama gumanuman ka ng pamilya ra speaker sa Grace. Na kadugayan lagi. Na patawag jud kag barangay ng trabaho nimo sige kag gumanuman na ng pamilya ng mga labtan ug kamot ng mga bata na. Kapud mas dako lang ng baba mo pasagad kag yaw-yaw da, di ka maghilom dia. Sagad mo yaw-yaw basta mo kita. Kunya, ha? Kamo di mo magpuyo? Away kun. Kain na trabaho ni mga Pamilya ka sige away. Ina mo mabukan mo. Ha? Ito ni ayon. Disiplina mo tamon. Adlaw na lang sig away. Ha? Ikaw di ka kadisiplina sa Pamilya mga ni anak. dugay ba? Ha? Noon Kay bata pamilya ka. laraman na so. Kulabot makala na sila diha. Ha? Mo Kunya ikaw ha? May gusto na ko na. Patungon kay kang bataan ka ba? Ha? Grabe na Bago kung ng sakripisyo bukay. ninyo. Ha? Wa kay utak ang buton. Na. Sige. Ha? Ikaw Ben, Mo ha? ka na indot kay Ano ba. di ba ka kadisiplina sa Lambo mga din anak mo mo, ha? ng trabaho. Ha? Tuwang right. Ha? Gagag wata ako ni. Ibuwan ng anak, ikaw bugay na anak. Ha? Ang pandeng wapa na tugwan. Ano? Ayo. Wa ko kay karo. Ano na taw taon? Pagkaon ka, kipa-eskwela ka, wa kay batasan. Nagrangan ako ni. Away pa ko. Uyuan! Diba? Ginan ta mo nga mag-amping mo dire kay kabalo mo atong barangay daghan kay mga chismosog chismosa. Kamo dili jud mo mag-amping sa inyong kaugalingon ba nag Hay, ambot na lang jud. Kita na lang istoryahan aning barangay dire. Bahala mo mga bata mo, badlungon kay mo. Ikaw, Ashley, ha? Tungod sa imo kini atong mga anak ni bati ang batasan, nagliwat nimo. Asa nagliwat? Dili na lang mo kabalan siyo. Nagliwat nimo. Ngilad kag batasan, ha? Kabalo ang batasan nimo. Kung nakabalo pala ko yung batasan, wa ko nagpakasal nimo. Nagmahay ko. Nagtukad ako wa ko nagmahay nimo. Dako kay kung pagmahay nimo. Nganong ikaw akong gipili tanawa akong naon akong pamilya ron wala nagkadimao, wala nagkakagtungod nimo. Ay kung tulak-tulak ka, ha? Dugay na kung naglagot ng bayhana ka ba? Ang tulak-tulak ko ng kunin mo, ha? Ikaw, atiman tikag taman ba? Ano maging anam ka? O sa gusto rin mo di ay, ha? Nasa na problema nimo? Ang tulak-tulak ko ng kunin mo? Kamera Ha? problema anong mangisog ka? Atiman na ng mga bata oh. Mangisog ka, di ka kadisiplina ng mga bataan na ba? Ha? Di ba siyempre, Ako yung rin, mga permente bata? magdisiplina na, ha? Saan magdisiplina? Ginatakaan ako balon, ha? Pero ikaw, wag yun tayo pakialam sa itong mga bata. Ay, kukuhan ka na, ha? Tukad wala, Ay, basig na. Bakit ka to? Kag babae ka, di kumusukol mo, ha? Kasi nito kag lalaki ka Kanya, dito ko limo. kanya ang sarili gusto mo. Ha? Bastang gubutas ng Kung nakabalo pa lang dahil ko nga ang batasan, ha? Lagi. Wala na kung nagpakasal mo, Ang ina na to, oh. Wala na di ka gibinyuan, ha? Wala ka ron Sa tinuod lang. Mahay ka. Sa tinuod lang. Murag iring. Ang nakakuan sa batasan nimo, ang atong mga anak, ha? Ning. Ha? Buhat kay ba? Ang imong batasan, ilang naangkon, ha? Bati kay imong batasan, ha? Sila ang nakasunod, ha? Kabalo ka? Ha? Yati man tiga, gitagaan tigag panggasto nimo. Pero sa imong gibuhat, di ka mo ulit diri sa balay nimo, ha? Yatag na nako tanan. Oh, gihatag lagi mo tanan sa buwan. Gihatag lagi mo tanan sa buwan. Unsa may problema di nga nung di magkakaatiman sa mga bata? Ha? Dili ka tinan, makatinan lang ko ana. Magkaatiman sa mas mana, isa lang kamo. Okay Kuan? ka.
Ha? Kaisa lang ka muli dire. Di pa yung kabalumulungan. Hugas plato, di ka kabalo. Tanawang silong, gubot kayo. Way panilig. Ha? Kung saan ay gusto nimo ha? Atong balay ko agbitin, kay puro na sakot. Ganyan ra ka dire. Ay wala ka dire. Ganahan kay ko. Oy, yung kay nilang pamilya kay morong kuan ito. Wala na mga bata kay nagbuhat ng ang iman Gubot kay lang pamilya. ilang takaon yung dugo. anak ko man doon. Hoy, O na pohon. kung ka na mga bata. Unya karon ikaw pa na Dapat gana di masuko. tayo nga, Ha? Kuan. Ikaw pa na gana masuko. Katul Karon na na ka, kani uli. Katul. Ha? Asa man na kagikan ha? Basta makakadulong. Oy, dapat na kay trabaho. Ikaw na gamit ko ang trabaho ka. Tara na ba magukdang ka unya. Iya na ba? Konsumo ginapamalit ako kuandre ginapamalit Ginapalit nga naglaag-laag ra Tara na ba ha? magukdan ta diri ba? Nagkakalit sa kuangan ikaw naglaag-laag ra wa ka nagtrabaho. Kabalo ka ng mga Uy, ito pa kay Mina. Magukdan lagi ka diri. Lola ka na mga siling. Napungot na gyud nimo, dugay na gyud naglagot nimo ba? O saan mo na? Naminaw mo? Tanawa patay. Ano? Ha? kana gukda na mo kana. Ay mo pamilya ha? Kana. Ay uli! So, what's up mga katang, no? Pasensya daw kayo may mag-shoutout. So, panagsara yun may mag-shoutout, ginatigom lamong mga shoutout ba? So, shoutout kay Dennis Masca from Pedro Village, Buhangin, Davao City. Then, shoutout kay Romar Jimenez from San Fernando, Bukidnon. Kay Boss Jude Vlog, shoutout. Pag-support sa yung YouTube channel. Kay Joel Mohado. Shoutout kay Rapel Castillo. Then, sa Libungan Biners, pag-support sa Libungan Biners, guys. Shoutout kay Night Buzzards. Sa Paranas naman ang shoutout. Shoutout kay Night Buzzards from Davao City. And shoutout kay Kapanias TV Vlog. Shoutout kay LC Balconcha. Then, shoutout kay Guterong Bana. Then, kay Mr. Wo. Shoutout. Then, Shena Green, shoutout. Shoutout kay Don Pobre TV, then kay Rosalyn Marcos. Shoutout, then kay Nedelin Sumantra from Arakan. Sumatra, then Nedelin Sumatra from Arakan, Cotabato. Kay JB Bago, shoutout, then kay Elayang ng Davao City. Og shoutout kay DJ Blaze Wire Remix. Shoutout kay Libro Tatsuki Bands, kay Loloy Loiski, shout out, and kay Celso Benitez, kay Edgar Caniesa, shout out, kay Nestor Dobok, shout out, then kay Remark Hawaiian, then Rusa Alinto, kay Larry Bigkas, shout out na rin kay Leng Katarig, o kang Rick Dixon, kay Eric Caberos, then kay Kenneth Ubasa, shout out rin kay Anaria Torias, kay Vicente Vidas. Shout out din ako si Kuano, Deliera mo nun. Nasa upper. Shoutout kay Kuan. Shoutout sa tanan sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo din, no? Okay, shoutout ra mo. Dili mi naga-shoutout every video, so pag-support sa akong YouTube channel, like, share, and subscribe. Don't forget.